Kanal nga anaa sa compound sa Talisay City Hall at ubangan sa custodial facility gireklamo sa pipila ka mga kliyente sa City Hall tungod sa kabaho. Ang report ni Femery Dumabo. Gilumutan na kining tubig nga nagdagay day atubangan sa custodial facility nga may pipila ka mga basura. Matod sa mga kliyente sa City Hall nga aduna higayon nga mualis ngaw ang kabaho sa kanal. Nabalaka ang mga kabanay sa mga piniriso nga posibleng may sakit nga makuha gikan sa kanal. Hindi mo pwede hindi manimaho na ang puro basura. Ang pangalawa, ang lamok. Asan man pa doong lamok, doon sa suod, wala man sila electric pan diha. Mga bitaw nga nagka-butlig-butlig siya, bulotong ba? Gimanduan na ni Mayor Samsam Gulyas ang City Engineering Office aron aksyonan ang reklamo. Matod sa City Engineering Office nga naandam na ang program of works alang niini. Usa na ang plano nga pagbutang og catch basin diha sa kanal. Gingunggikan sa banyo sa detention cell ug sa mga hugasanan sa City Hall ang midagayday nga tubig. Masugda na kini pagpatrabaho sa City Engineering Office sunod simana. Nababahatan ni siya og program of works. Nya ang nakaistorya mi ni Atty. Rodelin nga iya na lang kuno ipatrabaho ang kani sa aksyon agad. Nya para matrabaho ni siya sa aksyon agad mag-purchase ta og mga materyales. Malimpyo na ni siya kay ato naman ni siyang himuan og dako nga catch basin. Nya i-clean out gyud tani. Ibutangan pag yun na to culvert pipes. Ihog na to sa main sewer. So totally wala na ni siya, dili na ni magkahugaw din hindi dapita. Uba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.